Gipasidunggan ang mga mabdo sa Barangay Paghumayan pinaagi sa ikaduhang cluster sa Buntis Congress nga gipahigayon sa Philippine Multisectoral Nutrition Project o Calatrava RHU and Birthing Facility Mayo 25, 2026 nga adunay tema nga Healthy Mother, Healthy Baby, Healthy Community tumong sa maong kalihukan nga mapalambo ang kahibalo sa mga mabdo sa kabahin sa hustong nutrisyon, prenatal care, peligro nga mga timailhan sa pagmabdos ug saktong pagpasuso sa bata aron siguro ang maayong panglawas sa inahan og masuso. Gihatagan usab og serbisyo sama sa HIV testing, RBS screening ug yakap registration ang mga partisipante. Samtang gilauman nga pinaagi sa padayon nga implementasyon sa maong programa, mas mapalig-on pa ang pag-atiman sa kahimsog sa mga inahan ug kabataan sa komunidad. Ilabi na sa pagdasig sa luwas nga pagmabdos ug himsog nga pagpanganak. In the heart of changing lives, kini si Brigada Dixin Binihagan sa 89.3 Brigada News FM San Carlos, The Musica News Authority.